Mibalik na ang naandan nga face-to-face klase sa tanang public ug ubang private schools sa tibuok Pilipinas sugod karong adlaw Agosto 22. Kini human ang kapindua ka tuig nga giagi sa module ug online learning ang pagtuon sa mga estudyante tungod sa pandemya. Excited nga misulod sa unang adlaw sa full face-to-face classes ang mga estudyante. Sa Davao City National High School, libuan ka mga estudyante ang nagsugod sa in-person classes kaganihang buntag. Alas 5 pa lang sa buntag, ana-ana sa gate sa City High ang mga estudyante. Apan una sila makasulod sa campus, dunay temperature checking, striktong hand washing ug pagpasuot og face mask isip kabahin sa gipatumang health protocols. Pagka alas 6, gipahigayon ang flag ceremony. Sa video, makita ang taas nga linya sa mga estudyante nga naa sa field sa eskwelahan din gihimo ang flag ceremony. Makita sabang ilang tagsa-tagsa ka mga class advisor. Alas 6:15 ang sugod sa ilang klase. Gawa sa orientation ug introduction, nagpahigayon sab og lecture kalabot sa mental health ang mga teacher ngadto sa mga estudyante. Dunay pangbuntag ug panghapon nga klase ang City High. Subay sa record, gikan sa kapin 16,000 enrollees sa milabayng tuig, nakatala og 15,745 enrollees ang Davao City National High School alang sa school year 2022 to 2023. Sama sa usa ka normal nga estudyante, excited sab nga misulod sa iyang first day of school ang grade 12 working student nga si Stephanie Banyas. Yums nga strand ang iyang gikuha ug transfer siya sa Soriano National High School nga nahimutang sa Katalunan Grande. Nabaguhan siya sa balik physical nga klase sa pagtuon. Na-excited ko tapos pag abot dito sa classroom namo kay medyo na naglisod ko sabot kay ma'am kay kanang medyo lam iyang English niya, halos di siya mag Bisaya. Na ako'y mga classmates pod na na naglisod pod sila sabot kay ma'am. Pagsulod ako sa eskwelahan, gi-temperature tapos hand wash. Nag-introduce mi sa among pangalan tapos gi-check among heights ug weights. Sa tibok Davao Region, kapin usa ka milyon ka mga estudyante ang may balik na sa full face-to-face classes sugod karong adlaw. Pero 82% pa lang kini kung itandi sa ihap sa mga enrollees niadtong milabing tuig nga miabot sa kapin 1.3 milyon. Sa report sa Department of Education kaganyang buntag, ana sa 28,035,042 students ang naka-enroll alang sa school year 2022-2023. Layo pa sa ilang target enrollees nga 28.6 milyon. Sa press conference niya tung Biyernes, gisaysay ni DepEd spokesperson Michael Pua nga 24,175 kung 46% ng mga eskwelahan sa tibok nasud ang nag-implement na og full in-person classes sugod karong adlaw. Samtang 29,721 kung 51.8% ang nagpahigayon og blended learning, usa ka mix sa classroom sessions o blended learning methods sama sa online classes ug modules. Analang sab sa 1,004 kung 1.29% sa mga eskwelahan ang nag-implement og full distance learning. Gimanduan ng tanang eskwelahan nga nagpahigayon na og classroom sessions, mahugot gyud nga ipatuman ang mga health protocols dungan sa pag-welcome sa ilang mga estudyante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.